intake manifold mag daod na may motor kini ni ada siya dong no kini okay kayo dia siya mukuan musagol siya no padong dili lebas ay. Are. Di anak. Dikit. Nari. Ay na, tabunan na. Kanin niya, unsa man ni? Lahi pud na. Mo na mo gawas po dito. Basta na tong babaw. Okay. Akin na mo naka kuan gyud. Tabunan ay. Ano ni? Tabunan ang kuan. Intake man kanang kuan sa pero wala mabarado dia. Enggak. Folder lagi apa na dong? Folder lagi po siya. Na folder lagi kita on. Folder dia siya no. Dalahi lagi ni siya dong. Kulo. Mana hungaw? May hungaw? So dili siya ka kuan. Nga siya hungaw. Mo nang magkuan dong no. Kanang palyar. Kalyado ba? Piminti magbasa yung rina dre, way susunog. I see. Mo mo kuan siya no. Kalas mo siya kuan no. Kalas git. Tamak mo ka. Tama ka niya, wa day masunog. Alam mo makinangkuan ko, tapos kangot ikag may tamak, kusulim dagan. Asa? So yun ang may sakyan may andar ba? Tamak mo, may mo pick up. Gamay rin mo tamak. Pero may pabiyang tanig pick up atong kondong no? Tunay atong Amo ko nigod. Advance kani CDI ani niya. Advance ang CDI? Advance mayo ba? O ba? Ako sumudagan. Ay, tubig naman nila ni. Tubig nila ni. Mo gigyapon ng tubig niya. Okay. Para di siya mainit. Tubig ni. Kana siya. Okay. Puno siya dia. Tubig ni. Kini? Kini? Tubig ka po ni. Kini may gika-graduator dong. Kana. Apa na? Out na siya. Out. Okay ni, graduator. Kini gid may gika-graduator.